Bisag kapila pa maglinog ang kalibutan. Kung gigusto gyud nato nga mopalayo tas Ginoo, kung gigusto gyud nato nga mas unahon nato ang mga butang nining kalibutan, atong pangandoy, atong trabaho, atong negosyo, atong pag-eskwela, mas giuna nato ang kwarta, di nato ma-feel nga si Lord nakigistorya sa linog. So ang feeling nato is ang linog normal ra basta maningkamot gyapon ko. Mao na atong mabati once layo na tas Ginoo. Dili nimo ma-feel nga si Lord nag-send og message pinaagi sa linog. Ngano man na kay mas naglabi man gud sa imong pangandoy, mga butang nining kalibutan, kalipay nga kalibutanon. Mao na nga bisag ang uban namalik nas Ginoo, namalik nagsimba, nagpagamit nas Ginoo, ning apil nag mga Bible study, prayer meeting kay nahadlok sa linog, ikaw di gyapon ka mahadlok. Ngano man mas gipili man nimo nga mopalayo sa Ginoo. Pero ang ako lang ikasulti, way kumpensa kay kanira bang gipainumduman na ta sa Ginoo, gipukaw na ta sa Ginoo pero nagpagahi tag ulo. Managingon sa balaang kasulatan, kung magpabilin tag gahig ulo, mabot ang panahon nga mapukan ta nga dili na ta makabangon. Wata kabalo ngadto magpabilin tag gahig ulo niya. Ang Ginoo nagsige nagpahinumdum, madritsuhan hinunta nga mapukan. Mas maayo gyud nga ato bitaw tagaag pagtagad ang mga pangitabo sa palibot. Kay musugod tag sa dili, nagkaklaro na nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo. Ampo amping abante. Simba ta.